Mga kaigsunan, mga amigo, amika, ako si Pastor Rod. Di kaingon nga ang Ginoo maayos tanang panahon. Luyo ni ining atong pakig-away o pakigbatok ni ining coronavirus. Mga tulo to upat na kabulan, sobra upat kabulan atong pakig-away ni ining coronavirus. Nikatap sa tibok kalibutan ni ining pandemya nga atong atubang. Manigingon nga gingon nila matirang matibay o ang ligon mo'y mabilin. Sa atong pakigbugno, ang uban na pildi na. Dinhi sa akong lugar sa Amerika, mong patay diri niabot na 140,000. Niabot na more than 3 million ang mga na-infected. Busa seryosuhon nato og nakabaluta nga uban pud na ako nga mga amigo o friends nga close nga ilang pamilya naka-experience, namatian sila. Sakit, mga igsuon, kaya mo makita nga ang mga namatay ni virus, dili na gani nato makita, ilubong na lang sila diretso. Mga kaigsuunan, asa man kita mukuha og kusog. Anining mapait, malisod nga panahon sa pagkaon, sa ekonomiya, sa trabaho, asa man kita mukuha. Kay ang atong dagpanan, ang atong daganan, maulamang ang Diyos. Sa matag yugto, sa matag kapanahunan sa ato ang kinabuhi, wala tayo hilain nga masandigan, malauman. That's why today, gi-encourage ko ikaw nga makita ni ini, nga padayon natong lauman ang mga pulong sa Ginoo. Busa, atong pagahisgutan ang mga saad sa Ginoo ngadto sa usa ka hari sa usa ka nasod nga Israel. Og karon kini nga verse napaka-common og nahinaot ko nga nasayran gid nato kini. Magaampo muna kita. Kinaong Dios ako nagaampo nga ikaw magaluwas, magabantay ka namo. Ikaw ang among hari, gamhanan nga Dios nga among manluluwas. Pinagi kami, dalamdagi kami sa mga pulong. Pinagi sa mong balang espiritu. Amen. Amen. So, maayong adlaw, gabi man, o asa ka manapit, makakita, mo ipagbalik na ako din sa akong YouTube channel. Kaya naapog ko'y usa ka YouTube channel na akong inawalihan. Ako pong i-share sa mga sermon dire. So, nahinaot ko nga, nakabview ka nini nga video, asa ka man, ang Diyos nga panalangin kanimo. Padala og message o prayer aron na sometimes pud ako mabasa. Ang pulong sa Ginoo ato makita dinhi sa Salmo or Psalms 23 verse 1 to 6 nga ato pamalandungan. Labi na nga nining higayon sa pandemya nga atong gikahadlukan o atong gikabalakan. Ang pulong sa Ginoo unta muhupay mulig-on kanato. Ang Ginoo atong magbalantay. Ang Ginoo mao ako magbalantay ug walay makulang kanako. Gipapahulay niya ako sa lunhaw nga sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Tungod ug alang sa iyang ngalan, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walug sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay naguban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal, giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan muglana ang akong ulo, o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo gugma maguban kanako, sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dalaygon ang pulong sa Dios. Mga kaigsuunan, sa matag higayon ni matulog ta, sabitan sa gamay pa ta o sa mga bata, sa bata pa lang ta, ang atong mga magpapa, dili gid ta palamukan, di ta palangawan, dili ta mainitan. Ginabantayan ta og diha sa ato ang kuna o sa ato ang kwarto o gahigda man ka sa banig o asa man ka nagastay sa imong bed.
Ginabantayan gid ka aron ginapaypayan kung init man o naway aircon ginahanglan nga safety gyud kay puno sa pagmahal. Nga dili ta maunsa og hantud nga nidako kita. Gibantayan ta pag-ayo aron nga managko kita nga dunay buot, dunay kaalam og malipayon. Ilabi na nga na-feel nato nga natong ginikanan sa mga bata pa ta, pag natong mama mahadlok ta sa gabi, kan hindi pa ta matulog ubas, naiwakwak, mahadlok, kigay ta, no? Maghalok na mag-inusara, kay kaning basi unyag na iwakwak ba, na iabat, na tiyana. Mahadlok ta, pag natong mama o papa, magbantay nato, secured ta. Kano, I feel nga safety. Yan na. Kana sila ang atong superhero, ang atong nagabantay. Samtang nga, nagkadagko na ta, sa ato ang kinabuhi, dili lamang po di ay nga, ang atong ginikanan na atong magbalantay. Sa atong pagkadiskubre, nga kung kita gibantayan sa atong ginikanan, ang atong pong ginikanan, ang kalibutan, o ang atong kinabuhi, gibantayan po sa atong magbubuhat. Sa Creator nga nagabuhat kanato. Mao nga atong Dios. Nini nga tema sa atong pamalandungan sa atong pagtuon, ang Ginoo ang atong magbalantay usa ka pulong sa usa ka hari. Nga kundiin nagsugod siya sa iyang pagkahari si Haring David sa magbalantay sa mga karnero. Na-experience niya ang pagpakig-away sa mga leon, sa mga lupo, para nga ang mga karniro nga iyang ibantayan, dili makao ni ining mga leon. Kini si King David, mausa ka shepherd, magbalantay. Then, og hantod nga, sa history yun, there is fight between Goliath and the David. Si Goliath o si David, nga the giant and the small. Idaog-daog. So nakita nato ang pakigbatok. O ang Ginoo nagpaluyo ni David. Nakita nato po si David sa iya ang pagka-pull down, sa iya ang pagkahagba, sa iya ang pagpakasala sa Dios, sa iya ang pag-commit og adultery, pag-commit og murder, pag-commit og pagpanapaw, pag-commit og pagpatay, kay nanapaw siya sa asawa ni Moriah, nga iya ang general, nga si Bathsheba. So nakakumit pagid siya adultery. Nakalapas siya dakong kalapasan sa Dios. Nahimo siyang great king of Israel. Nahimo siyang usa ka banggiita. Nahimo malambuon ang Israel sa iyaang mga kapanahunan. Apan duna poy pagkabagsak ang iyaang pagka-leader. Pero luyo ni ana, giangko niya ang iyang mga kasaypanan. Gidawat niya ang iyang mga kasakit, bunga sa iyang masala. Og napasaylo man siya sa Ginoo apan ang consequences iyang nasinati. Niining mga kahigayunan sa coronavirus, sahay mautana ta kinsa may nakasala. Unsa man ang atong nabuhat. Usahay makapangutana ta sa atong self, sa atong kaugalingon, Ginoo, unsa man na among nabuhat. Apan niining kahigayunan sa pandemya, ang atong mo itong tutukan sama sa usa ka hari nga nagasalig sa Dios, na nakita na niya nga ang Dios maoy magbalantay niya. Bisan sa kadaghan niya masundalo, kadaghan niyang mga army nga mo-protect niya kay siya usa ka hari. Apan aduna siya dako nga pagsalig, aduna siya dako nga paglaom, aduna siya dako nga pag-ila sa Dios. Sa atong kinabuhi karon sakit man kaayo. Ingay mo makita nga daghang mga namatay sa ospital, ang atong mga nurses, ang atong mga doctors, kay pangkapoy na kaayo, ang atong mga presence heroes. Pero makita nimo tong mga patay, labi na ang mga igo kay ning kahigayunan. Higayuna, ang mga nasa nursing home, diri sa Amerika na may mga nursing home, ang mga tigulang nga na sila yung mga anak, pero ang ilang anak trabaho, ibutang na sila sa nursing home. Kita sa Pilipinas, ang atong mga ginikanan, mahal na ito, ibutang na ito sa itong panimalay. Pero diri sa US, bisang pag naakay anak, naakay pamilya, muna nga na-insurance sa nursing home.
Daghan ang mga namatay sa nursing home. Nga dili man gani malubong o dili man makakita ang ilaang mga pamilya sa pagkamatay. Diha sa Pilipinas, daghan po namatay. Nga nakita nato ang mga panghitabo nga masakit kaayo. Nahadlok kita, asa makita mo dangop. Naapa ba kitay paglaom? Naapa ba kitay kadaugan ni ining atong kaaway nga dili makita? The invisible enemy nga mao hinungdan nga nikutlo o mga kinabuhi. Apan niinimpulong sa Ginoo, ang Ginoo mo'y ako magbalantay, wala na ako'y makulang. Kung ang Diyos ang atong magbantay, kung ang Diyos ang atong magprotect, wala na'y makulang kanato. Wala na'y ubang pang mga butang nga makalabaw pa na magaprotekta kanato kung dili ang Diyos. Mo kani ang word nga giuna sa verse. Ingon pa diri gipapahulay niya ako sa lunhaw nga sibsibanan. Gitudluan niya ako sa tin-aw nga tubigan. Sa diha ang Ginoo ang ato ang kauban nagbalantay, relax kay mong nahuna. Kalmado nga bisan dirhi ang mabang mga tawo nga pagsalig sa Dios, walay pagsalig sa Ginoong Hesukristo, way pagsalig o paglaom sa Ginoo, ang ilaw nahuna nagkagubot na asa na ko ani, asa na mahitpo na ako. Ingon na nata, and me guilty puguana. Pero kung nadi ang Dios sa atong kinabuhi, pahuwayon kaniya, dalon kaniya sa malinaw at tubigan, nga sa dihang uhawon ka, magkabalaka man ka, tagaan kaniya, uwag tangon niya ang imong kauhaw. Makagulanan o kabalaka. Verse 3, gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod og alang sa iyang ngalan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan ko, sa dalan nga angay kong pagasubayon. So you see that, giguide ka sa Ginoo sa mga panghitabo sa kinabuhi. No usahay malimtan nato nga moduol ta sa Ginoo. Malimtan nato nga mukunik ta sa Ginoo. Mo na nga malos ta sa way. Pero bisan malos ta, pareha ni King David, nalos siya, nakakommit og adultery, nakapanapaw, nakabalik siya sa Ginoo. Sakit man ang iyagagian, apan naibalik niya sa Dios. Iyon pa siya, bisan pag maglakaw ako, sa kangit-ngit sa walug sa kamatayon, dili ako mahadlo kay nag-uban ka kanako Ginoo. Napakanindot. Nga bisan maglakaw ako sa walug sa kangit-ngit sa kamatayon, dili ako mahadlok. Wow. Nga bisan atubangan na sa kamatayon, ganghaan sa kamatayon. Kung ikaw karon na sa ospital, nagasuffer sa coronavirus, ayaw kahadluki ang kamatayon. Kaya nasayod ka ang atong Ginoong Hesukristo na matay og nabanhaw. Nga agbigluyo sa kamatayon, kung matay man kita, kaya naa magirason nga mamatay ta. Sahay mamatay sa cancer, naubay dili matay gani sa coronavirus na aksidente, ang uban na gipatay, gimorder, naagi rason ang atong ang kamatayon. Ang ato lang duna tay kahadlok. Ngano nahadlok ta? Kay wa tay kasiguruhan after all. Kay ang kasiguruhan sa usa ka tawo nga naa Dios dili siya mahadlok bisan maglakaw siya sa walug sa kamatayon. Kay ang Dios nagauban kaniya. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong mga sungkod. So ang rod sa Ginoo. Kita ni mo na sa diha mo attack ang mga sawa, mo attack ang mga lubo, mga leon, bunala na siya. Mabunalan na sa Ginoo. So, dunay tig panalipod. Dunay tig atiman. Verse 6, ang imong kaayo o gugma, maguban ka na ako sa tibuo kong kinabuhi, ug magapuyo ako sa balay sa Ginoo, hangtod sa walay katapusan. Amazing. Kining atong Pinoy-anan, sa kalibutan temporary man, ang atong lawas, kini, masas madawunot man eh. Apan siging harian sa Ginoo. Dunay kalampusan. Managingon, balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, luyo sa panganon.
Ginoo, Ginoo, nagahulat ako sa imong pagbalik. God, I wait for you. So, kanimo igsuon ko. Sa ato karon nga nahitabo sa kalibutan. More than 4 months o mag-almost 5 months na siguro. Asa man kabugat. Mas advantage kita. Kaya naa kita'y Ginoo. Naa kita'y Diyos nga kasantikan. Nga dali kita makabangon, dali kita makasurvive, dali kitang makaduol. Ma-overcome nato ang tanan kay uban ang Ginoo. Igsuon ko, asa ka man karon, asa ka man, ang Ginoo ang imong magbalantay. Ayaw ka nagkalimti. Si Jesus ang imong kauban, bisan asa man, ang balaang espiritu, kanunay magagahom ka nato. Magaampo kita. Ginoong Diyos, salamat kay sa mga pulong. Salamat nga imo kaming luwason, bantayan. Pag-uul na balaka man kami, ikaw ang among kaluwasan. Dili kami maunsa, Lord, kay kanimo kami mosalig. Ang among kinabuhi, kalag espiritu, kanimo Ginoo. Bisan maglakaw kami sa walog kahitngit sa kamatayon. Dili kami mahadlok, kay ikaw ang among kauban. Dili kami malisang, kay ikaw ang among sandigan. Diha kami mupuyo sa imong balay sa walay katapusan. Amen. Amen.